Saya mga taalan na kami. Ay, ada ni Nanang. Nanang nga ako. Milita. Ni. Kadwayo nga eh. Ay. Asok ako yung Ayag ay bitin din itilog ya. may kisdi garon. Di wadas mamas di. Na? Na? Kay pagkanta. Ay, adamag dyan tibag mo. Nakita ka bag mo nga black o dyan no. Agiray. Agiray tayo nakalan. Ada dyan nga ang ikay man alam dyan bag nga black dyan tila misaan. Lamisaan dyan. Itaw na. Dyan bag. Agiray. Barako. Wan sana. Ayan. Dito, nakita. Wan, sige. Ay, last night. Wan. Ay, last night on guys. Nasip na ito. Ada dyan guys. Ada dyan lagi Jenny. Nagkukwapiman. Nagdaldalos. Ay, last night ni Daddy Tatan. Pagsasampot lagi bisita piman. Sinampot kayo? Si Mang Putak pala di ka no, di kalman, gaya man. Ano daw why di? Wala nagpakada ako, hindi ko alam. Na kasangsangkot da tatay. Ay, jadi tugaw. Kasi mo ba? Anak na tayo. Ado? Ang kanda nagalat tugaw tabi Jenny. Kunak no ado titugaw nga ang nalada. Hindi pa tawagan pa dyan ito. Ay, ada pa dyan. Wada pa sili. Ang tapan isagan. Isimpa lagi dyan tugaw. Ada dyan darakol ijay, bangir. Inya pan dyan bangir mo to. Unam din doon na lapag ngayon.
Asidag. Ay, ito garod patid daglatan. One. Ito may sara. Kami na. Na, gusto.